everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Anhi kitang pahitakdo sa pipila na lang ka mga yugto na itong sugilanon nga naglimin og mga misteryo. Draco. Saksi ko, ang kalag ni Draco. Sa mga panghitabo, ginaglimin sa kaliwatan ni Samuel Vinaperte. Ug sira nito, siya ang pasanay sa bag-o mga kaliwat unyan ni Samuel Vinaperte. Draco. Miingon kong bag-o mga kaliwat unyan ni Samuel Vinaperte. Tungod kay, bisan dili na niya kadugo sira nito. Pero nagdaha kini sa maong bansagon. Ug legal siyang nahimong Vinaperte, pinaagi ni Virgilio Vinaperte. Uwa pa kanay contradiction sa balaod? Ang nasayran ko bahin sa bagong family code, kay magbasan man ko sa libro sa law ni Ranito, nga biya na, kung akong gihipusan. Dunay usa sa mga provision nga nahilatid, nga ang usa kuno ka babae, nga disgrasyada, ang gipasabot nga gipamabdusan, pero wa pangasawa. Unya sa dili pa siya manganak, pangasawon siya og laing lalaki. Automatic sumapa nga mahimo kining legal nga anak sa maong lalaki nga nangasawa sa maong babae. Pero kung manganak na gani ang usa ka babae, una pa moabot sa kinabuhi nini ang lalaki nga gusto mangamahan sa anak sa iyang pagkadisgrasyada. Ipaagi nag-adopsyon ang iyang pagpangamahan ini aron mamahimo kini niyang legal nga anak. Ang punto ko mao, nga sa susamang sanglitanan, si Ranito Vinaperte, magpabilin siyang legal nga Vinaperte, nga salingsing sa kaliwatan ni Samuel Vinaperte. Mao pa di ay. Salamat sa imo pagpasabot na ako anang bahay na, Draco. Okay, nilata sa bahay. Managog una ni mo, ha? Time pa. Ayaw na. Ha? Kaya naman. Han? Ni Andalicia? Ha? Kinsa? Si Eliakim. Mayong pagkiabot ni Eliakim. Salamat Ranito. Paminaday ko sa imong kamot. Lulod ako. Oh. Kaloyan ka sa Diyos, Brina. Ni amin magid nimo ning akong asawa. Mahimo bang moamin sab ko nimo? Ikaw magining naron sa lawas ni Eliakim. Lulod ko. Kaloyan ka sa Diyos, Ranito. Ato day, gusto ming masayod sa imong lakaw. Dito sa bukid sa Latangka. Bitaw. Sultihi kami, lulod ako. Sultihan sila ni Drago sa tinud-anay nga mga panghitabo dito sa bukiran sa Latrangka, Sherlan. Ako si Horgyod nga mag-uol si Siranito. Kay bisag tuwad-tuwaron pa og balitaron ang kalibutan. Amahan mong yun to niya. Ug tungod silang kahakog sa treasures, nangamatay na hinoon sila. Kuan, ang tawo ba? Dili gyud man ni kamot. Ang na ko ipasabot ba? Ang ubang tawo diha. Parehas adtong anhing Mr. Virgilio Vinaperte. Ug sayod kuno to sa mga inilang business tycoon kani adto. Mauman bitaw ko, no? Pero, oy! Saan mo itong yung daghan kaayong mga kwarta nga kita siyang negosyo? Siya importer o exporter man kaya to siya. Saan madagway? Niabot sa punto nga wa na niya maayo sa pagda ang ilang negosyo, Sherlan. Bali pod. Ang importante manggod labaw sa tanan, Sherlan. Mao ang hugot yung pag-ampo sa labang makagagahom. Kay dili kwarta,
Dili ba hindi ang anging ipaka-juice ning kaliputana? Baling luuyan ni Mr. Virgilio Pinapuerte sa siya namatay noon. Unsa? Patay na si Daddy Virgilio? Silang tanan, pulos ko nasaksihan ang pagkamatay nila sud sa misteryosong langob sa latrangka. God, May katarungan sa siya. Sa iyang pagpugong nako. Ano dili mangidlapot sa planong treasure hunting operation. Tingali. Nasayop ko sa una kong gituhuan. Nga hinakog ang katarungan sa iyang gihimo. ganikay ka lang tingal ni Daddy Virgilio. Sa posibleng mahitubo. Tungod kay dili maayo nagpaabot kanila sa maong dapit. Kaway kasiguruhan ang maong treasure hunting. Ang ilang himong treasure hunting operation. Tuyo ko silang luwason, gikan sa kamatayon. Pero wa ko nila patalang hiugi. Way usa kanila nga mituo sa akong pagpaila nga mausidra ko. May posibilidad pa ba? Nga maugkat ang mga patay nilang lawas? Mugasto ko. Lisod ng pag-ugkat nila. Kay nahugno ang langob ug nalubong sila kauban ang tinumpi nga mga bulawan o mga diamante. Palihog. Idetalye ang tanan mo na sayran. Bahin sa imong pag-iabot dito. Paminaw. Kay asuyan ta mo sa tanan. Sa kinatibuk ang panghitabo nga ilang nahiaguman dito sa misteryosong langob sa bukiran sa latrangka. Ikaw din hilamang una sulod aning kwarto ni mo day ha. Kaya ako pang tabangan si Tia Roseng pag andam sa lamisa. Sige, Sherlan. Salan man ikaw. Dili mo apel sa panagsulti dito sa sala daay. Nila na lang ko magsamok pa nila, Sherlan. Basin og magkadisturbo lang hinuon ko. Oo, mauna lamang. Ay salamat in taon kay nakahuna-huna ka sa pagtabang kanako din ni Sherlan. Kaya ako, gisapot na rabak ko. Manugod ka! Sala ko yung mong gisaputan, Tia Roseng. Ikaw gibudlay naglinong ug tinarbaho ba? Uy, kita mo maulit sa bukid! Mupauli lamang ako sa bukid, Sherlan. Kana kun matuman ko na nga ako giplano. Isa ra! Ikaw na yung mga planong daotan sa atong agalaon. Ha, Tia Roseng? Say, ikaw ba ron ni mo ha, Sherlan? Padung-on ko ron nag-imuhang wait nga nagabitay ron. Ay, kuan nitong salan gani mo ang giplanong dili maayo ni sa itong agalon, Tia Roseng. Intawon pod! Ayaw yun lamang na ipadayon. Kay, uy, mga buutan na itong agalon, Tia. Hilamay! Hanggaw baya ni mo. Oh, salan. Ako naglagot na baya kaayo ko ha. Kita karoy mag-away, Sherlan. Usbon ko. Wagi ko nahimo. Aron maluwas sila. Ang tanan kong gisugilo ninyo. Mao nga akong nasaksihan. Ug ang nahitabo usab nga pagdakop nila nako. Apilay nga nagtinguha sa mga bahandi. Ang gingandan ug ladin nga iyang sinaligan. Ora nito. Karot nga natapos sa katumbahina, nga kabahin sad sa kasaysayan. Ang musunod, maunagit ang pagtakop na sa libro sa basahon, Lolo Draco. Obre na. Sa ngalan sa matuon nga gugma. Tuguting, ipasupot ko kining maong pangutana. Taod-taod na kining aniya sa kuna-huna. Pero, nangita lang kong timing. Unsa ka na? Naghisgot ka og matod nga gugma nining panahon na karon. Giun sa ko pagkahimong katapusan mong kaliwat. Kung sukat ka ni adto, karon ka pa manay mo bati og matod nga gugma sa usa ka babae. Oh, Hinaot kay mo matubag ka ng pangutana. Palihog lang, tubag ako, Lolo Draco. paklion ko na sab ang mga panid sa akong sugilanon aron hagpaton ang nga buhing tipaka sa karaang kagahapon. Kaniadto, wa kanako ang pung nga gugma. Kaya ang akong gugma,
dito na ako itingob sa alang kanako usa na ka relihiyong antikristo. Pero usa si Valentina ang nahimong disipulo ug mipakita og dakong gugma nga ri kanako. Unya, Pasaylo ako. Talahuran kong Supremo Draco. Pero, nahigugma ko nimo. naibaw ka ba? Nga nang gibuhat mo, nakigribal ka sa tong Diyos nga gamhanan sa impierno! Nahigugma lang ko akong talahuron nga Supremo. Og andam ko mamatay sa ngan sa gugma ko diha kanimo. Nitong higayon na, gihilasan ko. Nanlimbawt ang akong mga balahibo ug daw misaka nga nitong tungura ang akong dugo sa kalagot ni Valentina. Kanang Valentina, nabasa ko kana sa libro sa kasaysayan nga siya ang nanamkod sa batang lalaki nga imong dugo, Lolo Draco. Og nagda sa bansagod nga Garces. Oh, tinuod ka na. May mong apel ko sa pagpangutana, Lolo Draco. Sige, Ngano nakabaton ka og anak atong babayan? Imo ba siyang gitipon og buyo? uha. Pero may mahigayon na nga gilipay ko niya ibabaw sa kama. Tanawa ko, talahuron nga Supremo. Wa ka ba maibog sa hubo na akong lawas? Karon dayon, mugawas ka ning akong lawag ug ipahamtang ko nimo ang silot sa kamatayon. Musugot kong imong patyon. Pero hatagi una kong higayon. Aron lipayon kaning gabi una. Talahuron nga Supremo. Humanon niya sa buhaton kung paglipay nimo ibabaw sa kama. Anaaraw niya nimo ang paghukom. Kung patyon ba ko nimo o dili. Nitong higayon na, may nahitabo gid namo. Og nakauyon kay ko sa isip kong duwa ibabaw sa kama. Nga way nagpataliwa ang gugma. Mao ba? Nahimo kong usa ka pribadong maglilingaw si Valentina. Hangtod nga nagsabak siya. Og mihangyo nga pakatawhon ang iyang gisabak. Pero namatay siya. Human mahimugso ang bata. Ang una kong salingsing nga gipadako sa akong bansagong Garces. Hinaot nga natubag ko sa husto ka ng puntuha. Salamat. Kaya natubag na pangutana nga akong gitipigan, Lolo Draco. Ate Judia, andam ka na? Alang sa himuon o ng pagsakripisyo o paghalad? Inday, asipot ni mo ipasabot. Sa sunod simana na ra ba ang takdol nga buwan, Ate Judia? Ha? Sa sunod semana na, Inday? O ate, sa sunod simana na. Mauna ang pagbiya sa kalag ni Draco sa lawas ni Eliakim ug ni ining kalibutan. Dili na ko kaya, Inday. Dili na ko kaya. Diyos ko. Sa sunod semana, mahitabo na ang akong gikahadlokan. Dili na ko kaya. Dili. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.